Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagpalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa Cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatug sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist na si Juan Ramilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kumusta og mayong pagpaminaw kanatong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos nagadapit kaninyo sa pagpaminaw ninyo sa katak ng tulumanon nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini maong programa naghatod kaninyo sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato sa kaluwasan, mga kamatuoran nga sumala sa lamang sa gitudlo ni Master Derek Kanamo o sumala sa mga nakasulat usab sa Biblia, amo usab nga gipaabot diha kaninyo. O kung naroon na may mga basahon o referensya nga among gigamit, kana dili aron sa pagsupak sa Biblia. O kini nga itong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi ning maong sibiyahan sa RP Index Kio. Matag adlaw kitang Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon mga kaigsunan. Live usab kita karon sa Facebook mga kaigsunan o makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Makita usab ninyo kami sa YouTube. O ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 22 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan dinhi sa Cebu City, Toledo City o dinhi sa Butong, Pinamungahan, Cebu doon natay programa. Dinhi usab sa Surigao City, Butuan City o dinhi sa Bayugan City doon nakitay programa. Dinhi sa probinsya usab sa Bukidnon o dinhi sa Iligan City, dinhi sa Pagadian City o dinhi sa Dipolog City, ingon man dinhi sa Calamba, Misamis Occidental. Dinhi sa Misamis Oriental ug sa Cagayan de Oro City, mabati usab sa DXRyo Radio Ultra, Cagayan de Oro City, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon mga kaigsunan matag adlang Domingo. Og dinhi usab sa Cabusis Power Radio sa Villanueva, Misamis Oriental. Mabati ninyo among programa alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlang Domingo. Og dinhi usab sa B-Radio way Kurat FM dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlang Domingo. O ingon man dinhi sa Real Beat Radio sa Hingog City matag alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlang Domingo. O ang programa sa PBC mo sa mga kaigsunan nga inyo nang gipatalinghugan dinhi karon nga takna, kami manghinaot na sa inyong pagpatalinghog og usab nagapahinaot nga kamo na karon sa kapiskay sa inyong mga panghunahuna aron magamit ninyo sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga among igahato diha kaninyo. O kung among mga pagpangumusta sa tanan nga mga kaigsunan nga nagasunod labi na mga kaubang ministro dinhi sa Cebu City nila ni Brother Samuel Montemayor, Brother Bubot Panta, Brother Johan De La Torre, Brother Dennis Gonzales, Brother Edward Las Puñas, o ginuman sa chapter president Brother Teofilo Sibilia ug sa imong pamilya. O sa mga Divino family dinhi sa Monteserte Carmen Bohol, sa atong igsoon usab dinhi sa Duero Bohol, Brother Ruel og ni Amortisa Mangalos Sereño. Atong igsoon usab Brother Engineer Brother Derwin Mangalos nga nagapatalingong usab. O atong igsoon usab dinhi sa Taguluan Brother Jerry Kila og sa imong pamilya may pagpaminaw. Atong mga kaigsunan nga nagasunog kanato via Facebook, live Facebook dinhi gikan sa United States of America nila ni
Duna sa Alabama, ni sa dinhi usab sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Maquiton Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni brother Nicodemus Nicky Hermias, mga kaigsunan nagasud-ong usab kanato. Sister Sabilin Dandasan Maksian dinhi sa Manila nagasud-ong usab kanato. Atong higala nga nagsunod usab brother Richard Sandigan dinhi sa Upol, Misamis Oriental, brother GC Torres, brother Jung Renigoso, brother James Salvacion o brother Julison Ladaran, brother Aljud Delfin o sa uban pa nga mga higala na to. O dili na ito pagkalimtan mga kaigsunan, ang mga membro sa PBCM nga dunay ato ang tulo ka dagkong panagtigom nga atong gipahigayon katulo-sulod sa usa ka tuig mao kini ang Marso 10, Agosto 19 o ang Disyembre 29. O mapasalamaton usab kita sa mga kaigsunan nga padayon usab sa ilang paghatag sa contribution para sa atong Palas Reconstruction. O hindi kayo na yatag ko kamo sa pagpaila sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Arlito Sabit magapagiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, aniya pa ang kauban nga ministro magpaila. Kumusta og mayong kautuhon kanatong tanan? Kini usab si Brother Cesar Pateo. Makiguban gyapon nining ato ang pagtuon karon mga langitong lamdag sa kinabuhi ug ako na lang mga pangumusta sa tanan mga kaigsuonan no nga naglantaw sa via Facebook o akong mga pagpangumusta diya dapit sa Cebu sama sa mga Dawan family diya usab kang Sister Bibit Castañares uban sa iyang pamilya, kang Sadsad uban kang Doktora Jingjing o ingon usab kang Inday. Kumusta kaninyo o ilabi na usab diya dapit sa Bohol mga Divino family, kumusta kaninyo mga igsoon o usab diya usab sa gawa sa nasod sama usab sa pagtanaw usab sa usa nato ka inuntang nagsunod sama ka Mrs. Maru Tayaktak o uban usab sa iyang mga kaubanan diha nga mga Pilipino. Kumusta kaninyo? Ug sa tanan na lang gayod nga nagsud-ong nining amo ang programa mga litong lamdag sa kinabuhi. Kumusta kaninyong tanan? O tungod kay bilinhon man ang oras, ako usab nga ibalik ato kang Brador aron sa pagisgot sa tema. Ato sa mga kumusta, ato yung son brother Nazareno Guardiana dinhi sa Cebu, Brad Cesar. O ingon man ang akong pamilya nasulod sa PBCM compound, ang akong asawa si Sinaida ug ang akong mga anak. Ato sa kauban nga mga ministro nasulod sa PBCM compound nila ni brother Hermodis Macarayo ug uban pa nga mga ministro. Ato sab nga Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ato nang gikumusta kay dili nato siya makauban karon Brad Cesar Brad Mario tungod kay dunay sa importante nga giasikaso. Sa kita lang gitahasan dinis para sa pagpadayon sa pagpadayag sa kamatuoran. Og ang topiko nga itong pag-iskutan karon higalag mga kaigsunan kabahin kini sa dugang gyapon nga pagpahatag o pagtiring sa pagpatinaw mahitungod niining sa dapit sa pagtulunan sa PBC ngano ang mga ang mga membro no ang mga membro sa pagtulunan sa PBC aduna may pagsulob og singsing. Sa amo nang gikapahayag diya kaninyo nga sa pagpahigayon ni Master diri kanamo kining singsing ingon nga patik diri kanamo ilhanan diri kanamo nga mga membro kami sa PBCM tungod sa pagkadaghan sa membro dili man nato maisa-isa og memorize ang mga pangalan sa membro or ang mga dagway o hitsura sa membro mo nang ang singsing mo usa nga ilhanan nga mag-ilhanay kita nga mga membro dahil sa pagtulunan sa PBCM. Pero dunay pagpahigayon nga pagpanghilabot mga higala sa amo ang pamaagi dinhi sa dapit sa PBCM nga gipahigayon sa among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. nga among gipaila katumanan sa Espiritu Santo. Kay niya naman kami sa ikatulong hugna sa pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Dunay pagtulunan nga dunay paghilabot mo sa amo kining i-clear, among itinaw nga kining iyang pagpaghilabot wala ni makahatag nga ang among doktrina diya sa pagtulunan na dili na kamatuoran. O atong sayron ug atong i-clear kung kini bang among pagpahigayon nga gipahigayon sa among magtutudlo kini bay kasupak sa Biblia o kini bay dili ba ang iyan nga buhaton sa mga katawhan nga nag-alagad og Dios dining atong panahon.
Karon brad sisa atong sayron usa sa Biblia. Sa dili pa ako usa nga basahon nganong nga kami naa sa pagpanubag mga higalag mga kaigsunan sa gibuhat nga mga pagpangilabot sa kakontras doktrina. Tungod kay mao kini ang sistema gid nga buhaton sa mga alagad sa tao, sa Dios bisan pa sa unang panahon, sa panahon sa mga propeta nila ni David nga nagpahayag si David nga din mao po'y among gibasyan ini ang panahon nga doon na may pagtubag, doon na may himuon nga mga pagtubag. Sa pahayag ni David dinhi sa Salmos iyang kapitulo 109 bersikulo 2 ug 3 akong basahon sa Bibliang Katoliko, adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales o gitambayongan kini sa mga protestante sa Biblia, mga Katoliko o mga scholar sa Biblia, Katoliko o mga protestante. Giyon dinhi sa pahayag ni David, gisulong ako sa mga taong dautan og bakakon. Nanugilon silag mga bakak bahin kanako, matud pa ni David alagad sa Dios. Mangilad kayo ang ilang gipanulti bisag wala sila'y katarungan. Busa di ikalimot nga nining atong panahon sa dapit sa Espiritu Santo doon na po'y pagsulong sa mga giingon bakakon nga mga taong dautan, unya doon na sila'y paghimo sa mga pagsugilon nga mga bakat bahin sa katawhan sa Dios, unya ang ilang mga gipanulti mga mangilad, mubuhig mga istorya nga di mao ba. Unya bisan sila gingon walay mga katarungan. So atong sayron kini karon kinsa ang usa sa mga pagtulunan nga mihimog buhi og mga mangilad nga mga pagistorya og nisulong ingon ta nga hilabot og nisulong dinis doktrina sa pagtulunan sa PBCM. Pero karon nagisgot man ta mahitungod sa singsing ingon nga gipaila diri sa among magtutudlo nga patik ilhanan kaligunan diya sa pagkabag-o namo diya sa dapit sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Sa Biblia, Brad Cesar, mukuhatag mga pagpahayag sa Biblia nga ang singsing, ingon kini nga ilhanan o gihimo kini nga patik sumala sa nakapahayag o nakasulat sa Biblia. Ano na ba, Brad Cesar, nga itong mabasa? Aduna, kini ato ang singsing tungod kay bilinhon man kini kay mao kini kibali patik na aduna may mga tao nga manghilabot. Kunuhay nining ato ang pagsulog sa singsing mao nga ato kining tubagon pinaagi sa Biblia kung kining singsing nga mao ilhanan nga kita usa ka membro sa maong pagtulunan nakasupak ba kini sa Biblia. Basahon ko ang nakasulat sa Esther sa iyang kapitulo 3 bersikulo 12 ingon ini ang pahayag sa Biblia. Unya ang mga magsusulat sa hari gipatawag sa naunang bulan sa ikapulo og tulok adlaw. Niana og didto gisulat sumala sa tanan nga gisugo ni Aman sa mga tinugyanan sa hari og sa mga gobernador nga dinha sa tagsa-tagsa kalalawigan og sa mga prinsipe sa tagsa-tagsa ka katawhan sa tagsa-tagsa ka kalalawigan sumala sa nisulat didto og sa tagsa-tagsa ka katawhan sumala sa ilang pinulungan sa ngalan sa hari nga si Asuero. Kini gisulat o gipatikan sa singsing sa hari. So dunay atong nabasa dinhi nga dunay singsing sumala sa atong nabasa sa Biblia nga matud pa sa ngalan sa hari nga si Asuero, kini gisulat o gipatikan sa singsing sa hari. Sa unang panahon, mga ikalag mga kaigsunan, kung dunay magpahigayon o dunay patawag, sa unang panahon nga mga magsusulat, ipatawag sa hari, hinuon nga kaligunan ang maong sulat pinagi sa pagpatik sa singsing sa hari. Sa una, mao si hari nga si Asuero. O niya ang mga sulat gipatikan sa singsing sa hari. So ingon nga patik katong singsing sa hari, mga higalang mga kaigsunan. Brad Mario, sa pagpahayag sa Biblia, kung ang singsing gingon nga singsing sa hari gingon nga patik, sa pagpahayag sa Biblia alang sa unsang katuyuan nga dunay pagpatik nga ang gihimo nga patik mao kining singsing nga sa unang panahon dunay mga sulat patikan kini sa singsing sa hari. Sa unsang katuyuan, Brad Mario, ang pagpahayag sa Biblia? Sumala din Brad Rune sa pagpahayag sa Esther sa iyang kapitulo 8 bersikulo 8 gingon din sa pagpahayag gingon magsulat usab kamo sa mga Hudiyo ingon sa makapahimuot kini kaninyo sa ngalan sa hari o patikan kini sa singsing sa hari kay ang sinulat nga naisulat sa ngalan sa hari o pinatikan sa singsing sa hari sa walay tao nga makausab sumala sa pagpahayag, Brad Rune.
So ang katuyuan dahil mga higalag mga kaigsunan, basta mapatika na ang maong sulat nga ang gihimong patik mao ang singsing sari, kana siya dili na dayon mausab o walay taon na niya na nga makausap sa tapa autentikado na ang maong sulat pagka mapatikan. Ang gigamit nga pagpatik mao ang singsing mga higalag mga kaigsunan. Hain pa sa Biblia, Brad Cesar, nga nagisgot nga ang singsing ingon nga gihimong patik kini ingon nga kaligunan sumala sa pagpahayag sa Biblia, Brad Cesar, nga atong mabasa. Ani apa ang dugang mabasa nato kabahin gapon kini sa singsing. Dinhi ato mabasa sa Hagiyo sa iyang kapitulo 2 bersikulo 23. Ingon ini nga ato mabasa. Natong adlaw nagaingon si Jehova sa mga panon, kuhaon ko ikaw o Zorobabel, sulugoon ko anak nga lalaki ni Shealtiel. Nagaingon si Jehova og himuon ko ikaw nga ingon sa usa ka singsing nga patik kay gipili ko ikaw, nagaingon si Jehova sa mga panon. So mao kini ang dugang prueba Bradoni, Okay. dunay atong mabasa nga dunay singsing sumala sa Biblia. Oh, so si Zorobabel mga higalag mga kaigsunan gihimo ingon pod nga singsing nga Oo. patik. So nahiskot na ang pagpayag sa Biblia nga pag maghisgot og singsing kini usa ka patik. Ilhanan mao pod sa dapit sa pagtulunan sa PBC mga among mga singsing gihimo namo kini nga patik diri kanamo, ilhanan diri kanamo diya sa pagkabag-o o pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Pero ang usa ka pagtulunan nga Seventh-day Adventist Church nga usa sa electric pamaba nga mao si Mitchell Bendilio, pastor man kuno kini sa Sabadista. Doon na iyang paghilabot niini tungod kay kinamagong singsing nga among ginasuno mga higalag mga kaigsunan, amo mangguning gihalaran. Katumbas nga among gipalit. Nag-involve og kwarta. So yung ipaningil nga dili daw kini kapamatud-an sa Biblia nga kung magkuwag singsing mag-involve og kwarta. Nga kung dili nga kung magisgot tag singsing magpahimo tag singsing mahigala di man maghimo magpahimo di man mahitabo nga magpahimo tag singsing nga di ta magbayad. So kung nagpahimo tag singsing nga gibayaran ug ato na siyang inon tag paliton mag-involve ginagkwarta. Pero itong paminaw ng iyang mga pag-atake o paghilabot. Kaya sa ako nang gikaingon, sa unahan kaganina, nga doon na may pagpanubag, kaya doon ay pagsulong sa mga taong bakakon nga nagahimo o mga pagsulti o mga binakat diri kanamo o bisan pa sa unang panahon nga itong gibasa sa payag ni Haring David sumala sa nakasulat sa Biblia kaganina sa Salmo 109 kapitulo 2 bersikulo og 3 niya magsulti na sila mga mangidla at mga pagpamulong unya bisan og walay mga rason ba wala sa katarungan ba ato ibabati kay dinhi ta magpasikad nining iyang pag-atake o pagsulong diri kanamo mga higalag mga kaigsunan tingog ni Mitchell Bendilio pastor sa Sabadista. Pastor, itong sa namin sa ministro sa PBCM, akong gipangutanan siya kung unsay mga kinahanganon aron mahimong membro sa PBCM. Muna iyang text na ko, Pastor. Ang bayran lang ang mga spiritual things sama sa rosary ug singsing ug divine book nga sulatan sa pulong nga kuhaon sa bag-o magpamember sa PBCM ang singsing, rosary ug divine book 1K or less. Busa klaro ang obligasyon na sa tao aron mahimong siyang membro sa ilang tinuuhan. Ang pangutana, asa man mabasa sa Biblia nga gibuhat kini ni Kristo ug sa iyang mga apostoles nga pabayron og singsing ug rosary ug divine book aron sila mahimong membro sa Iglesia ni Kristo. At wag yun ang mabasa ison. Wag yun. Wag ari po'y mabasa na himuon na ilhanan ang singsing sa membership. Na ilhanan nga membro mo na singsing. Wala na. Walay mabasa nga gibuhat as mga apostoles aging ilhanan sa mga membro nila. Wala na'y mabasa. Nya wa po'y mabasa sa Biblia na pabayaran na. Nana gani na pabayaran na. Nya wa po'y mabasa sa Biblia na pabayaran na. Atong nabati ang tingog ni Mitchell Bendilio may tungod sa iyang pagtubag sa iyang texter Brad Cesar Brad Mario may tungod sa atong mga spiritual things nga atong kakuhaon. Dili lang singsing kundi na ang divine books. So balaan nga mga libro nga gisulatan sa mga balaang pulong o ang rosary. Sa atong giingon wa ta molimod nga mo kabat kini sa almost 1,000. So nagkantidad ka siya og nag-involve og kwarta.
iyang gipanghimakak nga wala gidaw sa Biblia na nga magkuwag singsing bayran. Sa among pag-explain, kini sa dapit na sa Espiritu Santo nga gipahigayon sa among magtutudlo. Ug may gibasihan nga gikutlo, gikuha sa Biblia nga among magtutudlo, akong basahon, kini nakasulat sa Lucas Kapitulo 15, versikulo, akong pagabasahon, Lucas 15, Kapitulo 15, versikulo 21 ngadto 24, akong basahon ningon ini. Og ang anak mingon kaniya, amahan, nakasala ko batok sa langit og sa imong atubangan, og dili na ako takos pagkatawgon pa nga imong anak. Himuan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Apan ang amahan mingon sa iyang mga ulipon, dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing mayong kupo og isulod kini kaniya og butangig singsing ang iyang kamot og sapatusi ang iyang mga tiil og dad-a dinhi ang natimbaka nga gipatambok og ihawa kini og mangaon kita og managsadya kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi siya pag-usab, siya nawala na apan karon hingkaplagan siya og siya misugod sa pagsadya. Kini nga pagkutlo sa among magtutudlo dining nakasulat sa Biblia mahitungod sa anak na mausikon, prodigal son. Sa tupanas pagpatuyang. Giadrisan sa amahan nga ang iyang anak na sa pagpatuyang namatay na, pero kay nagbag-o man mibalik so gidawat ingon nga nabuhi pag-usab sadyang mibalik gisuloban og singsing ang anak ingon nga kabaguan gikan sa pagpatuyang nga kun ang pagpatuyang mao to nga namatay na to siya. Pero sa kay nagbag-o man nabuhi pag-usab gibutang ag singsing ang iyang kamot. Ang gidakop niini sa among magtutudlo ingon nga pagpamatuod ang kabag-uhan sa usa ka tawo nga nagpatuyang unya nabag-o siya diya sa pagbuhat na lugar sa matarong kagikan man to siya sa pag-usik-usik. Ibutangan na yung singsing. Sa among dapit, ingon nga naamis kabaguhan, diya sa pagpangalagad, sa dapit sa Espiritu Santo, ang singsing na mo, ingon nga kabaguhan, o gitawag kini, nga patik or ilhanan, diri ka na mo, mga igalag, mga kaigsunan. Kang matud pa sa pastor sa Sabadista, wa gidaw kunoy, mabasa nga bayiran, o bisan pa kuno sa unang panahon sa kang Kristo. Wa man ta magisgot nga among gigamit kini nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo mao ni ilang ilanan silang kapanunan nga dunay singsing. Diri ni sa dapit sa Espiritu Santo na mga higalag mga kaigsunan. Pero atong sayron karon Brad Cesar, matud pa niya nga wa gid kunoy pagpalit. Tinuod gid kana Brad Cesar ang gisulti sa pastor sa Sabadista nga kun magkuha tag kaligunan kay kining patik na singsing ingon man nga kaligunan. Rosary og mga divine books ingon nga kaligunan nato. Sa Biblia ka wa gyud kay pagpalit og mga kaligunan. Brad Cesar nga atong mabasa. Kung kining Sabadista may musulti nga si Pastor Bedelio, wa gyud na kunoy mabasa nga paliton. Kana nakasupak na kana siya sa Biblia nga naman. Basahon ko nga doon lagi pagpalit sumala sa ato mabasa sa Biblia. Pero kay inosente malagi ni tawana, pataka nagtubag, mo maingon gyud siya nga wala gyud pagpalit. Basaha ko no, pastor sa Sabadista, ang Jeremias sa yang kapitulo 32, bersikulo 14 nag-ingon, mao kini ang giingon ni Jehova sa mga panon, ang Dios sa Israel, maniha, waa kining mga kining kaligunan nga unsa man sa pagpalit nga pinatikan og kining kaligunan nga binuksan o ibutang sila sa sudlanan nga yuta aron mulungtad sila sa daghang mga adlaw. So doon na atong nabasa ba doon nga doon na pagpalit sumala sa atong nabasa sa Biblia, mao kana ang ato ang nakita pero ang atong kakontra ingon nga wa kunoy mabasa sa Biblia nga paliton kuno nang mga butang sama sa singsing. Bosa na gid sa Biblia nga dunay pagpalit sa mga gipatikan nga gitawag kinig mga kaligunan nga gibuksan. So ang mga kaligunan nga ingon nga gipatikan nga gipalit, mao ni siya ang mga butang nga niya namo. Unya kung magisgot tag palit, wa ba na mag-involve og kwarta? Wala ba na magpahayag nga nagbayad ka? Kay nagpalit ka, nagbayad ka. Ikaduha karon Bardoni, wala ko'y butang karon dinhis kalibutan nga wa gyud na nato paliton. Kanig mo palit ka o kanang tae sa kanang manok. Correct. O kanang chikindang, ay fertilizer. Karon, napahayag na sa Biblia nga doon na ginay pagpalit sa kaligunan. Hain maning mga kaligunan nga gisgutan. Nga sa among dapit doon na may mga libro, nga kanang divine book o grocery o singsing. Sa ubang hubad mga higalag mga kaigsunan, gihubad na kining kaligunan nga ipapalit sa Dios sa tao, giapil na dinhi ang mga libro. Mula na may divine books. Puribahan ako, sa Biblia doon natin Biblia ang gitawag Young's Literal Translation.
Basahan ko ang Jeremiah chapter 32, verse 14. Pero sa iyang literal translation ng Biblia, gingon, Thus said Jehovah of hosts, God of Israel, take these books, this purchased book, both the sealed one and the open one, and thou hast put them in an earthen vessel that they may remain many days. Ang mga kaligunan nga giingon ipapalit, gilangkuban na din as libro. O, divine books nga naana mo. O di wa masayop ang among pagpalit, pagbayad sa divine book, rosary og singsing nga nag-involve og kwarta na sa Biblia. Tinuod. Og mag-iskot putag na atas kamaturan nga dunay mga kaligunan, singsing, ingon nga patik, divine book og rosary, naabagyan sa Biblia pod, dugang pagpahayag Brad Mario nga kinahanglan paliton ang kamatuoran. Og sa diyang mapalit nimo ang kamatuoran, atong mga spiritual things, gingon bas Biblia nga imo pong ibaligya kana sa pagpahayag sa Biblia Brad Mario. Niya mabasa, Brad Ronnie. Sumala sa pahayag sa Proverbio, sa iyang kapitulo 23, versikulo 23, sumala sa pagpahayag, gingon, palita ang kamaturan, ug ayaw kini pag-ibaligya. Oo, ang kaalam, ug pamatngon, ug ang salabutan. Sa diyang mapalit na ang kamatuoran, mga kaligunan, nga kung unsa tong nga kaligunan na langkob ng libro, divine books, nga sulatan sa pulong, singsing o grocery, pag mapalit na, dili pod pwede nga imong ibaligya. Buti pa sabot, dili ni siya imong gamiton nga mag-buy and sell ka dili. Magnegosyo ka, palit ka, imong ibaligya. Dili ingon niya na, pagka mga kanang kaligunan nga gikan sa Dios nga iyang gipapahigayon o iyang gipapalit ngadto sa iyang mga katawan. Nakaron, sa Biblia, mga higalag mga kaigsunan, kung doon na may paggisgot og mga kaligunan o mga pagpalit nini nga mga sama sa singsing nga pinatikan. Kini ba ang Biblia ba Brad Sisa nagpahayag nga adunay pagbag-o sa mga butang? Mao na nga ang tao kung makakaplag na sa kamatuoran diya sa pagpanglagad sa Espiritu Santo, doon nagay pagpahayag sa pagbag-o sa mga butang. Unya kung mabag-o na ang mga butang Brad Cesar, doon na ba po'y ihatag dayon ang Dios ngadto sa mga tao nga kinanglang dawaton gyud pod sa tao kanang ihatag sa Dios. Unya gi-explicar pod nga kinahanglan nga ginabag-o sa Dios ang tanang mga butang. Tinuod, doon naging pagbago. Ang Diyos mismo may namulong ni ana. Pero kinatong kaatbangod, pataka lang lagi. Basahon gani na to, ang pinadayag sa iyang Kapitulo 21, versikulo 5 ngadto sa 6. Ingon ini ang nakasulat sa Biblia. Og ang naglingkod sa trono miingon, tan-awa, ginabag-o ko ang tanang mga butang. Usab miingon siya, isulat mo kini kay kining mga pulunga kasaligan og matuod. Og siya mingon kanako, natapos na ako, mao ang alpha ug ang omega, ang sinugdan ug ang katapusan, kaniya nga giuhaw, ihatag ko ang tubig nga walay bayad gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. So ato na sa Brad Ronnie, Doon nagyoy doon nagyoy pagbag-o sa ang mga Diyos mismo mao'y namulong na nga dunay pagbag-o sa tanang mga butang. unya sa diyang gibag-o sa Dios ang tanang mga butang mga higalag mga kaigsunan miunon ang Dios kaniya nga giuhaw adunay paghatag ang Dios sa tubig nga walay bayad gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Sayron ta karon mga higala ug mga kaigsunan kini bang tubig nga gihatag sa Dios nga gingon nga tubig nga walay bayad nga ihatag kini bay ang gipasamot tubig sa inuntag tubig sa butong, tubig nga naa sa suba, sa dagat o sa mga gripo ba diha. O, Ang sayro gipasabot na. ang tubag dili. Kaya ang tubig nga gipasabot nga ipadawat sa Dios mga higalag mga kaigsunan nga walay bayad kining tubig, referado kini sa Espiritu Santo. Mingon mo, nabagod sa Biblia nga kana ang Espiritu Santo dahil tubig, ang tubag oo tungod kay ang Espiritu Santo gisimboluhan og tubig. O kay gisimboluhan og tubig, ingon nga imong dawaton, imong imnon. Mo kana ang pagpahayag sa Biblia nga akong pagapuribahan dinhi sa Biblia ang gitawag the message nga Biblia. Basahon ako ang sulat ni Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 18. Maniha the message nga Biblia. Gingon sa pagpahayag. Chapter 5 verse 18. Don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God.
ipainom daw ang Espiritu sa Dios. Dili ko na magpalabi og inom og bino nga makapamubo sa kinabuhi sa tao, hinunua imnon ang Espiritu sa Dios. Hain man ang Espiritu sa Dios. Mauning nakasulat sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16 sa pagbautismo sa atong Ginoong Hesukristo nga mikunsad ang Espiritu sa Dios ingon sa dagway sa salampati. Basahon ako. Og sa nabautismo na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig ug tan-awon nabukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati ug may pahilunat kini diya sa ibabaw niya. Nakinibang Espiritu sa Dios sa diyang gibautismoan ang atong Ginoong Hesukristo niya mikunsad og may pahilunat kini diya sa ibabaw niya sa dagway nga salampati kini bagyo Espiritu Santo. Sa Lucas 3:21-22 gingon. Og sa nabautismo na ang tanang tao sa diya nga si Jesus usab na bautismo na og nagampo ang langit na bukas. O diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati. Busa ang tubig nga gihatag sa Dios sa diyang gi-explicar sa Dios nga bag-o niya ang tanang butang dunay paghatag dayon sa tubig nga walay bayad nga ang tubig nga gipasabot mao ang Espiritu Santo kay gisimbolog tubig ang Espiritu Santo sa pagbayad sa Biblia. Don't drink too much wine that cheapens your life, but drink the Spirit of God. Inna ang Espiritu Santo sa Dios. Ang pag-inom mao ang pagdawat. Sa nadawat na nimo ang Espiritu Santo, mga ikalag makigsunod, dunay pagbag-o sa mga butang sumala sa pagpahayag sa Biblia. Nakaron, Brad Mario, kung pagpahayag nga dunay pagbag-os butang, angay pa bang hinumduman sa tao ang mga karaan nga mga butang, ang mga nanghiuna o mga karaan nga mga butang, Brad Mario, sumala sa Biblia? Sumala sa Biblia sa Isaias sa iyang kapitulo 43 bersikulo 18 gingon din his pagpahayag. Ayaw ninyo paghinumdumi ang mga butang nga nanghiuna ni magapanglandong kamo sa mga butang karaan. Busa, kung naanay pagbag-os mga butang, kung hain ka na mabaggo, diha sa pagdawat sa Espiritu Santo nga higala, o mga kaigsuna, dili na hinumdumon nimo ang mga butang nga nanghiuna. Kaya gitagnan ng daan sa Biblia, sa gibasa sa kaubang ministro, ayaw ninyo pag hinumdumi ang mga butang nga nanghiuna ni mga palandong kamo sa mga butang sa karaan. Mauna siya, pagkakatong sa unang panahon, o wala pa'y pagbaggo, ingon to nga mo'y bago. Pero pag muabot na ang bago, katong ng unang nga mga butang, dili na to bago karaan na. Explica na po sa Biblia. Kado na ba kung butang nga igaingon mo nga bago kini naisama sa unang panahon? Naba sa Biblia, Brad Cesar, nga giingon sa Biblia nga dunay bago, pero dili mo pwedeng isama sa una o di po mo pwedeng tawgon nga kini siya ang nahiunang mga butang bago to siya kung dunay bagong butang nga moabot. Dili. Naa sa Biblia ba? Mabasa na to. Naa, atong basahon ang Ecclesiastes sa iyang kapitulo 1 bersikulo 10 ingon ini ang pahayag sa Biblia. Aduna ba'y usa ka butang nga arang mo ikaingon? Tanawa kini bag-uman na mao kini sa kanhing panahon sa mga katuigan nga nanghiuna kanato. Usa, kung dunay bag-o ng butang, dili Oo. pwedeng ipareho nimo sa nang unang butang nga mga karaan. Kaya kana siya kato sa una, kung wala pa'y bagong butang, bago to siya. Pero nanay mo abot nga bago, dili pwede nga katungdaan, bago gyapon to. Ingon usab niya na. Nabasa ta sa Biblia nga dunay pagbag-o. Ginabag-o sa Dios ang tanang mga butang. Diha nadayon og kanus-aman sa diyang mudawat sa tubig nga gihatag sa Dios nga walay bayad sa tubiga. Kung unsang tubiga sa atong nasusi sa Biblia, Espiritu Santo. Na gidugang pagpag-explicar sa Biblia, Brad Mario, nga kung ang tao dili mubiya sa mga butang o magpabilin gyapon sa mga butang nga nangiuna katong mga karaan. Pagpahayag sa Biblia, mahimo ba siyang tinun-an sa Dios kung dili siya mubiya sa iyang ginahuptan nga mga butang, Brad Mario? Sumala din sa pagpahayag sa Lucas sa iyang kapitulo 14 bersikulo 33 sumala din sa pagpahayag Brad Ronnie gingon busa bisan kinsa kaninyo nga dili mubiya sa tanan niyang gihuptan dili siya mahimo nga akong tinun-an. Busa kinahanglan gyud nga dunay pagbiya. Kay kung di ka makabiya, di man ka makabag-o sa butang. Busa gi-explicar sa Biblia nga kinahanglan nga dunay pagbiya sa mga ginahuptan, kay kung dili biyaan ang mga ginahuptan nga mga karaang butang, dili man mahimo nga tinun-an sa Dios, mga higalag, mga kaigsunan. Busa mo nag-explika
sa pagpahayag sa Biblia. Nahain maning mga butang nga gisplikar nga pagakuhaon ug pagabiyaan unya kung makaabot na ka sa kamatuoran bag-una nga mga butang nga imong pagahuptan sama sa atong panahon sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM o sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM, ang mga butang ingon nga kabaguan diri kanamo ang paghupot sa mga spiritual things, sing-sing ingon nga patik nga talikunan, rosary o ang divine box. Hain man ni Brad Cesar ang gisgutan nga dunay pagkuha nining mga butang nga karaan sumala sa pagpahayag sa Biblia. Aniya kini ato mabasa Brother Ronnie ang nakasulat sa Isaias yang kapitulo 3 bersikulo 18 ngadto sa 20. O sa kini katagna nga dunay pagkuha sa mga butang, Brad Cesar. Tinuod ka na. Doon nagipag kay bag-ohon ko. Okay. Pagkuha. Ingon ka na din sa akong gisitar Isaias kapitulo 3 bersikulo 18 ngadto sa 21. Yato nga dawa pagkakaon sa Ginoo ang katahom sa bukala sa ilang mga tiil og mga pandong og mga pikas nga mga bulan-bulan. Ang mga aryos og mga porsiras og mga bufanda, ang mga kalo nga panapton og ang ligas og ang mga laso sa ulo og ang mga kahon-kahon sa pahumot og mga anting-anting. Amo na lugar ang kuhaon. Ang mga singsing o ang mga pahiyas sa ilong. Dunagi pagkuha na itong mga butang sa unang panahon. Apil na ang mga singsing. Oo, katong mga anting-anting. Anting-anting. Oo. Tagna ng daan mga higala o mga kaigsunan nga dunay pagkuha nining mga butang nga, mga aryos, pulsiras, bufanda, mga kalo nga panapton, mga ligas, mga laso sa ulo, mga kahon-kahon sa pahumot o mga anting-anting. Unya apil na yun ang mga singsing o mga pahiya sa ilong. Kuhaon ni siya. Kitag na nga pagkakuhaon. Kaya naman, bagkuhon man ang mga butang. Sa diyang mabago na, kanusa, diya na dayon sa pagdawat na sa Espiritu Santo nga gipakasamag tubig, ingon nga atong imnon. Ang pag-inom mo ang pagdawat. Ang dawaton, ang Espiritu Santo. Sila hubad sa Biblia, basahon, takining ingon nga ang anting-anting pagkakuhaon, apil na dayon ang singsing. Kaon sa pagpahayag. Na namay pagkuha sa Biblia ag singsing, ano man nga kami naningsing. Ang tubag tungod kay mauni siya lagi nga dunay pagbag-os mga butang. Kini gud siya sa una sa wala pa kakakaplag gitagna na daan Bawal Biblia na. wala pa Una. ka makakaplag sa kamaturan na kay pagpaygayon sa mga spiritual things nimo. Kuhaon ginas Dios. Kay mao mo tong gingon gibasa sa kaubang ministro Brad Mario nga Lucas 14:33 di man ka mahimong tinun-an sa Dios God ug di ka mobiya atong mga butanga Tinuod. sa mga nahuptan nimo. Atong susiyon kuno sa gipahayag sa Biblia mahitungod dining anting-anting ug kining singsing nga pagkakuhaon sa Dios. Diya tay Biblia nga gitawag the New American Bible Revised Edition. Basahon ako ang gibasa ni Brad Cesar sa Isaias kapitulo 3 bersikulo atong pagabasahon mao ra gyapon 18 ngadto sa 21 sa kapitulo 3 sa Isaias. Sa pagsusi kung saan anting-anting o kung saan katawagan usab ni ining singsing nga pagkakuhaon sa Dios kitagna ng daan. Ingon ini ang atong mabasa mga higalag mga kaigsunan. On that day, the Lord will do away with the finery of the anklets, sunburst and crescents, the pendants, bracelets, and veils, the headdresses, bangles, cinctures, perfume boxes, and amulets, the signet rings, and the nose rings. Kini ding anting-anting nga pagakuhaon, gitang nang daan sa Biblia nga pagakuhaon, gitawag ni amulets. Diba niya? Amulets. Pagakuhaon sa Dios, gitawag nag anting-anting. Unya, ang gingog singsing apil nga pagakuhaon sa pagtagna sa Biblia, gingon po signet rings. Diba niya? Signet rings, amulet. Atong susihon ang gingog signet rings o unsay paghulagway sa signet rings. Mugamit nagreferensya. Kaysa mo ang introduction, mugamit nagreferensya di man kasupak sa Biblia. So mugamit nagreferensya ang Merriam-Webster Dictionary sa pagsusig unsa gihatag nga explanation about signet ring. Signet rings. Ingon din sa Merriam-Webster Dictionary mga higalag mga kaigsunan atong sayron ang pulong signet ring. Niya. Gihatag noun, a finger ring engraved with a signet, seal, or monogram. Laing hubad,
sa signet ring gingon nag seal ring. So singsing nga silyo nga singsing. Nga makita na po diha niya nang signet ring nga gingog silyo ang gingog engrave. Gikulitan ba? Na magisgutag kulit mga higalag mga kaigsunan, butang nga imong kulitan. Dili na basta-basta. Magkuha na siya kanang hago na og gihagoan og pagkulit di na mag-involve og kwarta. Hagas lang imo nang dawaton nga bayad. Mao. Tawag mo na, magpahimo kag professional ring mga higala. Lain-lain nga mga kurso Design, o design. design po sa sinse sa mataglain nga mga profesyon. Professional ring gitawag og professional ring. Tanawan ang professional ring gikulitan og imo nang paliton. Mahal kay na. Siguro mayong tag di na maubos sa kalibo na kay gikulit na, gipahimo design gina na. Engrave. Gitawag nag signet ring ba siya? Tinod. Mahal na. O bisan pa siguro tingalig walay engrave. Kung mo kagigastuhan ka nagkwarta sa paghimo, og imo nang kuhaon, di mo na makuha og di mo na paliton. Og imong paliton, gainbot nagkwarta nga higalag mga kaigsunan. Noon. Na kabasa ba mi sa Biblia? Nausto ba ang pag-atake o pagsulong sa doktrinang bakat ni Pastor Bendilio, pastor sa Balista del Canamo? Wa, kaya nagistorya siya mga bakat nga pagpinulungan niya, wa magkadimao ba? Mo nagipahayag sa Biblia, nanapa kung magisguta og singsing. Ang singsing gulagway gina nga doon nagipagkulit niya na dugagan ako pagbasa sa Biblia sa Exodo kapitulo 28 versikulo 36 ingon ini ang atong mabasa sa pagpahayag nga nakasulat og magabuhat ka og usa ka binakbak nga lunsay bulawan og pagakulitan sa to ba engrave pagakulitan kini sama sa pagkulit sa usa ka singsing balaan kang Hioba magisgod og singsing pagakulitan ang singsing kini sama sa pagkulit sa usa ka singsing kadtong ingong binakbak nga lunsay nga bulawan. Magisgot ang singsing nga signet ring engrave na ang kulit ug na ang kulit kuti na. Kuti ang paghimo ana. Nga di ka mobayad. Nakita maron ang mga professional nga kuwag professional ring way bayad, be? Mao. O na diha, nakaron, yata pagpadayon. Ang giingon sa Biblia nga kapag akuhaon Brad Cesar, Brad Mario, mga higalag mga kaigsunan, nga doon ay pagkuwas anting-anting. Nga kanang anting-anting, ang yulit ang pagpayag sa ubang hubad sa Biblia. Na kung doon ay pagkuha, doon naman kung ay pagbago, mabalik ra gyapon ang gingog anting-anting nga kana gihubad nga amulet. Naba sa Biblia nga doon ay paghatag na pod og laing amulet or anting-anting mga higala. O mga kaigsunan, doon na. Basahan ko balik ang Biblia nga The New American Bible Revised Edition. Ani ko mabasa sa Revelation chapter 2 verse 17. Mga higala og mga kaigsunan ingon ini ang atong mabasa nga nakasulat sa Biblia inyong paminawan. Whoever has ears ought to hear what the Spirit says to the churches. To the victor I shall give some of the hidden manna. I shall also give a white amulet upon which is inscribed a new name, which no one knows except the one who received it. Kung aduna may pagkuha sa amulet or anting-anting mga higalag mga kaigsunan, mabalik ra gyapon ang maong anting-anting nga amulet. Kaya doon na may pagbagos butang, gitawag nag white amulet. O masahon sa Biblia, Brad Mario sa Cebuano King James, unsa na ang pagbayag? Sa 2:17 sa pinadayag, ang giingon nga white amulet nga sa gibasa ta sa Biblia sa gibasa kagina ni Brad Cesar sa Isaias gingon tog anting-anting unsa ba kining white amulet Brad Mario nga ihatag po sa Dios nya dawaton pud ni sa mga tao nya kanang white amulet dunay kunoy new name nga naka-engrave niya na sumara sa pagpayag sa Biblia. Din mabasa Brad Runes sa kasulat sa pinadayag sa iyang kapitulo 2, sa iyang versikulo 17 gingon dinhi sa pagpahayag. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti ngadto sa mga iglesia. Ang madaugon paghatagan ko sa mana nga tinaguan o paghatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan sa usa ka bag-ungalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya mao'y magadawat niini. Busa ang white amulet nga mao nang anting-anting mahigala kung unsa na siya nga dawaton nga magbag-o ang tao niya na mao di ay ang giingon nga puti nga bato nga gisulatan og usa ka bag-ong ngalan. Ingon nga ilhanan nga kanang batuha di na literal ha nga bato pero gitawag batong puti.
Unya doon ay bag-o ngalan. Gingon nag-amulet, white amulet, mo nang anting-anting, mo rin dawato na po, kay bag-uhon man, doon ay pagkuha sa daan nga mga anting-anting, doon ay pagdawat sa bag-ong anting-anting nga mo nang gingon nga white amulet o batong puti. O basahon ni sa Biblia ang The Living Bible, basan pa sa the book, ang Revelation chapter 2 verse 17, ingon ini, let everyone who can hear listen to what the Spirit is saying to the churches. Everyone who is victorious shall eat of the hidden manna, the secret nourishment from heaven. And I will give to each, magahatag siya sa matag usa, a white stone, katong white amulet, katong puting bato. And on the stone will be engraved a new name that no one else knows except the one receiving it. Yan ang puting bato, white amulet, mo nang anting-anting, ihatag sa Dios na dawaton sa tao, aduna daw nasulat niya na nga bag-ong pangalan, nakulit, engraved, a new name that no one else knows except the one receiving it. Ang pangutana, Brad Sisa, kini bang bato nga puti, retirado ba ni sa atong Ginoong Jesucristo? Ang atong Ginoong Jesucristo doon na may titulo. Kini ba'y retirado sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Cesar, ang batong puti nga nakasulat sa Pinadiagdos 17 nga gingog white amulet or anting-anting nga dawaton nga may nakulit nga ngalan. Dili taon Ha? kay kanang batong puti, dili kana si Kristo. Nga naman. Tungod Nga naman. kay si Kristo, doon na siya kaugalingon titulo. Bato gapon siya, pero ang giingon sa Biblia, bato siya sa pamagang. So doon ay kalainan ba doon? Ano nakabay pruiba niya na? Puti, Aha. batos pamagang. Ano nakabay pruiba nga? Naa. Okay, nga si Kristo bato sa pamagang. Dini sa Episo Kapitulo 2 versikulo 20 giingon. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostolis o mga propeta nga niini, si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamagang. So, atong nakita na doon nga doon ay kalainan. Okay. Ang batong puti o sa batos pamagang, kaya ang batos pamagang mao ang atong Ginoong Kristo sumala sa atong nabasa. Karon sa ato padili di ay gyud ang katumanan sa batong puti, white amulet o white stone mao nga atong Ginoong Jesucristo mga higala. Tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo sumala sa Biblia, bato sa pamagang. Basid ang katumanan ni Brad Mario mao ang amahan kining batong puti siya ka mao ang katumanan Brad Mario ug doon na ba siya titulo nga ang titulo ba niya batong puti sumala sa pagbahayag sa Biblia Brad Mario? Sumala din sa papahayag, Brad Runes, sa Deuteronomio sa iyang kapitulo 32, versikulo 3 o 4, gingon din sa papahayag, gingon, kay gamantala ko ngalan ni Hiuba, pagkadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpitman, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon, o walay kasalanan, siya matarong og matulid. O sa dili gyapon mo lugar nga ang amahan nga si Uba mo'y katumanan sa batong puti, white amulet nga gikulitan og bagkong pangalan tungod kay si Uba sa Biblia ang titulo bato. Unya si Kristo bato sa pamagang. Brad Sisa, ngano nga ang pagpayag sa Biblia nga giexplikar man nga kini si Hiuba bato siya nga gimantala ni Moises. Pangutana Brad Sisa, kini bang bato nga si Hiuba nga gimantala sa unang panahon ni Moises kini ba'y padayon nga imantala hangtod dili nga atong kapanahonan Brad Cesar? Adili na. Kaya ano man, doon na may utlanan. Pero dili kita may nag-ingon nga, doon ay utlanan. Tinood ka na, igot na lang gibasa sa Biblia. Oo. Nabagyod, mabasa na to. Na. Basahon na to ang Jeremias sa iyang kapitulo 31, versikulo 31. Ikama na to nga to sa 34, ingon ni payag sa Biblia. Ano karon ang mga adlaw maabot ag ingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel uban sa balay sa Juda. So sa unang kapanahonan ang Dios si Jehova doon na siya bag-ong tugon ngadto sa balay sa Israel ug sa balay sa Juda. Unang niyang giesplikaran Oo. ng iyang katawan nga Israel, yan ang Oo. bagong tugon. Pangutana, unsa man ang bagong tugon Brad Cesar? O padayon talo pagbasa ang 34 giingon nini ang gipahayag sa atong Ginoong Jehova kung unsa kining tugon niya ngadto siyang katawan nga mga Israel ug ang balay sa Juda giingon. Og sila katong Israel ug katong nga naa sa Juda nga katawhan sa Dios nagingon ug sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isikataw ug pagtagsa-tagsa katawo sa iyang igsoon sa pagingon ilohon mo si Uba kay Sa sila dirap. tanan na nagpakailan na kanako gikan sa labing dutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Uba Oo. ito sa iluon ko ang ilang kasalanan ug dili na gayud nunduman ko ang ilang mga sala. So Okay. ato nakita na doon nga dunay pagkat-op sa kang Jehova
sa unang kapanahona, daan na nagitudlo sa Biblia. Okay. Nga ka ang tugod niya nga to siyang katawan ng Israel nga dili na itudlo ang iyang pangalan. Okay, so dili di ay magpadayon ang pagmantala sa ngalan ni Yuba nga nagtitulo og bato. Na karon, kay dili man magpadayon ang pagmantala sa bato nga titulo sa man nga si Yuba Brad Mario. Kinsa ang mupuli do na ba'y pagpahiluna ang Dios og laing bato sumala sa Biblia tungod kay dili man magpadayon ang pagmantala sa ngalan ni Yuba nga nagtitulog bato sumala sa Biblia Brad Mario? Tagdon talang Bradone sa pagpahayag sa Zacarias sa iyang kapitulo 3 bersikulo 9 gingon dinhi sa pagpahayag kay aniya karon ang bato nga akong gipahimutang sa tubangan ni Josue ibabaw sa usa ka bato mao ang 7 ka mga mata. Aniya karon igakulit ko ang kinulit niya na nagaingon si Yuba sa mga panon o panason ko ang kasalanan niya ng yutaa sa usa lamang kaadlaw sumala sa pagpahayag dinhi mabasa Bradone. Okay. Tungod kay dili man magpadayon ang pagmantala sa bato nga si Hiyoba mga higalag mga kaigsoon, dunay pagpahimutang na pod ang Dios nga si Hiyoba dito sa Sion sa bato nga gisgutan sa pagpahayag sa Biblia nga ang maong bato nga may 7 ka mata unya igakulit ko ang kinulit niya na. Dunay pagkulit kuno sa kinulit, igakulit ko ang kinulit niya na. Kung basahon sa Biblia ang Katoliko nga dunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales ug gitambayongan sa mga scholar sa Biblia Protestante Katoliko kining igakulit ko ang kinulit ngalan na ang ikulit niya na basahon ko gingon dinhi sa pagpahayag sa Zacarias 3:9 sa pagpahayag sa Biblia gingon kay babaw nining bato nga gibutang ko tubangan ni Josue diha sa usa ka bato nga may 7 naong ikulit ko ang ngalan niini. So kato diyang igakulit ang kinulit ngalan di ay na ang ikulit. Sa ito pa sa diyang nahunong o gitagag kinutuban ng pagmantala sa ngalan ni Yuba nga nagtitulog bato, nagpadala og bato na po dito sa tubangan ni Josue nga gilogay sa Biblia nga may 7 ka mata. Unya may igakulit nga ngalan niini sumala sa pagpahayag sa Biblia. Ang atong Ginoong Hesukristo minini akong ansirang nga mo'y katumanan. Sa Biblia ba Brad Cesar, gipahayag yun nga ang atong Ginoong Hesukristo. Bato siya, pero sa unsang matanga sa pagkabato, gibasa na naman kaganina, Episodos 20, bato sa pamagka. Tinood. Na si Kristo ba, gipahayag sa Biblia nga siya bato, Brad Cesar? Tinood. Asahan Asaw na to ang unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 4 gingon. Og silang tanan na nagpanginom gikan sa maurang usa ka espirituhanong ilimnon. Kay sila na nagpanginuman gikan sa bato nga minunot kanila ug ang maong bato mao si Kristo. O sa si Kristo bato, kung unsang matanga sa pagkabato, 2:20 sa Episo, bato sa pamagkang. Karon Brad Cesar, pangutanan ko kanimo. Ang paghulagway sa Biblia sa pagtagna sa Zacarias 3:9 gingon man igakulit ang ngalan niya na hulagway man nga dunay 7 ka mata. Hasa ba makita ang gingon nga 7 ka mata nga gihulagway sa Biblia sumala sa pagpahayag sa Biblia? Brad Cesar, asa kini makita sumala nga atong mabasa sa Biblia? Na kana gapon mabasa sa Biblia sa Pinadaya kapitulo 5 bersikulo 6 gingon. Og diha sa kinatungan sa trono ug sa upat ka mga buhing binuhat ug taliwala sa mga anciano, nakita ko ang usa ka kordero nga nagtindog nga daw gipatay nga may 7 kasungay og 7 ka mata ni lutaw na nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok nga yuta. Busa makita dahil sa kordero, mga ikaw kaigsunan, ang katong Kanang paghulagway, mata. nga katong bato, nga gipahimutan sa Dios dito sa Sion, nga may ngalan nga nakulit, nga unsang matanga sa pagkabato, bato sa pamagang katumanan ng atong Ginoong Hesukristo. Ang ngalan ingon nga nakulit sa bato sa pamagang, mao ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Unya sa paghulagway sa Biblia, nakita sa kordero ang pangutana Brad Mario. Kinsa kining kordero nga gisgutan nga diya makita ang 7 kagisgutan mga mata. Unya may 7 ka sungay og 7 ka mata nga maong 7 ka espiritu sa Dios. Kinsa ang kordero? Sumala din Bradone sa Juan sa iyang kapitulo 29 Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 29 gingon din sa pagpahayag. Okay? Gingon og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya og siya miingon tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Bosa ang kordero mao day ang atong Ginoong Hesukristo. Mao to siya ang gipahiluna sa Dios nga ang amahan nga nagtitulog bato pero kay di man magpadayon pagmantala siya ngalan mo nagipahiluna ang bato sa pamagang nga mga atong Ginoong Hesukristo. Karon
ngano mang naidos 17 sa pinadayag nga mag-utro og engrave og ngalan nga asa ma-engrave or makulit diya sa batong puti, mga higalag mga kaigsunan. Tungod kay sa diyang gikat off ang pagmantala sa ngalan ni Jehova, sa sinog nga gimantala, nipuli ang bato nga mao si Kristo. Unya, gimantala nila sa tanang dapit Kolosas 1:27-28. Pero dili man magpadayon ang pagmantala sa ngalan ni Kristo kay dili pa kahimpitan sumala sa pagpahayag ni Pablo. Pribahan ko sa sulat ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 13, bersikulo 9 ug 10 sa Biblia Katoliko nga hiligay nun, gingon sa pagpahayag. Kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios yung ginbugay sa aton hindi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataliwan. Timan antang nag-explicar si Pablo nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios, pero dili himpit og gutoy mawala inig abot sa himpit. Hain man ning pulong sang Dios nga ilang giwali. Nias Roma kapitulo 10 bersikulo 17 sa Biblia gyapon Katolikong hiligay nun. Gingon, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mo ning ilang giwali, dili himpit og mawala. Ang pulong sang Dios nagabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa ang bato sa pamag-ang nga mao matong Ginoong Kristo nga sa paghulagway sa pagtagna sa Biblia ingon nga gikulitan og ngalan engrave. Dili to magpadayon mga higalag mga kaigsunan. Munang dunay pag-atubang sa bato nga puti nga gisgutan nga white amulet o white stone nga diha na pod may bag-ong ngalan nga nakulit. Wa may laing reperado ni ana. Kay tulo man lang ang na-record sa Biblia, Mateo 28:19, Ama, Anak ug Espiritu Santo. Dili magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Jehova. Nga nagtitulog ba to? Pulihan ni Kristo nga si Kristo nagtitulog ba to sa pamagang. Pero di po magpadayon kay dili pakahingpitan ang mong pagwali. Katoy pulihan ug katoy mawala. Way laing mo puli ang Espiritu Santo mga paminaw. Sa Biblia, Brad Sisa, gitinaw bagyod nga ang Espiritu Santo mao'y kapuli ni Kristo ug mao gid say katumanan nga batong puti o white amulet o anting-anting nga dawaton sa tao nga din kita nakadawat na niini sa Biblia bagyod. Espiritu Santo gid ang kapuli sa atong Ginoong Kristo. Tinuod ka na, Pastor Ni, og nagsulti kita, dili sa atong kagalingon, kundi ang Biblia, nga ito ipakita, ang pulong sa Dios. Okay. Ingo din ni sa Juan, sa iyang kapitulo 14, versikulo 25, ngatos 26, ang Espiritu Santo, Diyod mo ipuli ni Kristo. Gingo din niyo, kini mga butanga, gisulti ko ng daan, matud pa ni Kristo kaninyo, samtang kauban pa ako ninyo. Apan kung makagikan ako, ang magdasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan. Puli ka nako. Bisag diha lang pagbasa. Oo. Tinaw na Brad Cesar, ang Espiritu Santo matud pa. Puli sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na diha unsa hinungdan nga anong magkulit og utro ang Dios nga bag-ong ngalan kun hain nakulit niya as bato nga puti reperado sa Espiritu Santo tungod kay kadtong nauna na nga mga ngalan nga nakulit sa bato sama kang Kristo dili magpadayon kay dili pakahingpitan. Brad Mario, tungod kay ang Espiritu Santo nga nagtitulog batong puti or white amulet ingon nga atong anting-anting diya sa kabaguhan. Do na bay pagpahayag sa Biblia nga kini na gyud mao'y imantala nining atong panahon ug dunay mga taong gitagna himong kasangkapanon nga magwali sa balita sa Espiritu Santo. O Brad Ronnie, sa turong kapanahonan nga wali, mauna ang wali nga dapit sa Espiritu Santo. Asang prueba? Gina sa pagpahayag sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1, versikulo 12, giingon din sa pagpahayag. Ug kanila gipadayag nga dili silang ko galingon kun dili kaninyo nalag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong. Busa na sa Biblia gitagna pud nga dunay mga tawo nga gihimong kasangkapan nga ang ilang ibalita. Maayong balita pinagi sa Espiritu Santo na dili namo na ikaulaw kay niya man namo ang ilanan, ang markir nga buluhaton. Kay kami lang ang nagwali og nagsangyaw sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga among gitudlong katumanan, mao among magtutudlo, Master Tomas D. E. Senior. Dinhi ang kabaguhan mga higalag mga kaigsunan mo na kung dili man ang kabaguhan dunay pagbagkos butang kay dili man ka mahimong tinun-an iya nga tinun-an sa Dios kung di ka magbag-og butang mo nang nami mga butang bako sing-sing og mga rosaryoan og gingon divine book. Nagkaroon brad siya sa gipiyo pas Biblia tungod kay dinhiman ang magbag-o ang tao diya sa pagpangalagad sa Espiritu Santo gitin na bagyod nga diha nagihimo ng bagong pagpangalagad brad siya sa Espiritu Santo.
Mhm. Dini atong basahon ang pulong sa Dios. Okay, diretso na lang sa pulong sa Dios para matinaw na to. Para madali ang oras, kaya itong oras hapit na. Mga- Roma City. Brad Cesar, unahan ko sa basahon ko ang kuan, ang King James para nga Okay, pagpatinaw okay. niya basahon ko Roma City size. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-alagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karang silat nga kalagdaan. Mangutana, unsang espiritu ang gipasabot Brad Cesar nga diya himo ng bag-ong pagpangalagad, bag-ong kinabuhi sa pagpangalagad. O gitinaw gyapon na sa ang pulong sa Dios gyapon nga Biblia. Gitinaw nga O gitinaw ka na nga Espiritu Okay, Santo na. okay. Yan ang tao magbag-o. Mhm. Ingon ka na din sa size apan karon tungod sa atong pagpakigiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon ka na to. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo og dili na kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Kung mo asa di ay ang tawag bag-o, itinaw sa Biblia nga ang pulong sa Dios diha na ta sa Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia. O sa matinaw kayo, dinig yun, Oo. sangko. Nagka-pray bagid kami nga dinig yun sangko ang pagpangalagad sa bagong kinabuhi sa Espiritu Santo. Dili sa Espiritu Santo, makita ang kabaguan, dunay pagbag-o sa mga butang. Mo nang gigamit sa mong magtutudlo ang Lucas 15 nga kapitulo bersikulo 21-24 mahitungod sa prodigal son nga nagpatuyan, nag-usik-usik. Pero sa diyang nagbag-o siyang kagulingon, katong nag-usik-usik ingon nga namatay siya, pero sa diyang nagbag-o siya, nibalik siya. O gibot ang agsingsing, ingon nga kabagon, ingon po din kay dinhi naman ang pagpangalagad sa bagong kinabuhi sa Espiritu Santo, napoy pagbag-o sa mga butang. Ingon nga among gidawat, nga among white amulet or among anting-anting, mao ang Espiritu Santo, mga higalag mga kaigsunan. Nga sa ako nang gikaingon, makadaghan og walay pagkaulaw nga atong gisulti Brad Cesar Brad Mario ang katumanan sa Espiritu Santo. Master Tomas D. Eugenio Singal. Nga ang singsing brother ni maoy timaan o patik. Patik ingon Nga katawhan kita sa Espiritu Santo. Daghan ba ang datag mga pag-explika, daghan man tag mga tubagonon nga nagkalanglaing mga pagtulunan nga misulong diri kanamo ug miatake diri kanamo pero sa limitado man ang among oras mga kaigsoon. Masan hinaot ni nga inyong nasabtan ng mga kamaturan nga among nasaysay nining higayuna. Yabot naman ang oras kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa mong magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos o ingon man sa kauban nga mga Evangelista o ministro. O kundi usab si Brother Mario Warlito Chavez. O kiniusap si Brother Cesar Patio mag-ingon na lamang salamat sa inyong pagpaminaw o sa pagtanaw din kanamo sundan lamang kami dinhi sa moong istasyonan sa DXTO TV5 og daghan salamat kanatong tanan maayong kautuhon.